Nag-viral sa FB kay nangulata og nanikad og driver, gipangita na sa mga otoridad. Kauban na ilhan na. Porlon mo'y gigamit sa pagrekurida sa Oplantokhang sa Mabolo Police Station. Usa ka tawo gipusil patay sa yukaganang buntag sa Talisay. Maayong hapon Subo ug Kabisayan. Ang Aksyon Bisaya makita karon live sa Cebu Kapatid Facebook ug Cebu Kapatid YouTube. Usa ka parulado gikan sa New Bilibid Prison gipusil patay sa Lapu-Lapu kagabi. Samtang sa kaganang buntag usa ka taga Minglanilla gipatay sa Dakbayan sa Talisay. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Wala makatiwa sa pagpainit kining usa ka mahuyang nga nabiktima sa pagpamusil patay dito sa Sitio Ratan, Barangay Tangki, Talisay City, alas 6:45 kaganiyang buntag. Did on arrival sa Talisay District Hospital si Amasuni Flores alias Sadi nga gipusil luyo sa iyang ulo. Naabtan na lang sa kapulisan ang pan, puto sa noodles nga naa ibabaw sa lamisa, lakip na ang tasa nga mo'y gisudlan niini. Kining gibutangan og abo dinhi mahagba si Flores haduol sa lamisa nga iyang painitan. Ang kapulisan sa Talisay Police mibutyaga si Flores kanhi job order employee sa Talisay City Hall. Mato di PO3 Arthur Santillan, investigador sa Talisay Police Homicide Section, wa mailing tao ang kanitlang miduol sa biktima ug mipusil makaduha kay gayon. Ang istorya sa mga tao nga padong ni siya kaon tong noodles. Ya samtang naglingkod. Ya ito amo naabta nga na hagba na dito, nagkuha na siya kugulingon niya nga dugo. Mato ni PO3 Santillan, si Flores dili usa sa mga misurrender sa Operation Tukang ug wa usab kini silang watchlist. Giila nga lumad nga taga Minglanilla, Cebu ug bag-o lang kini nag-abang og balay sa Talisay. So kuha man tong surrender pod reserve, wa pod tong kuan. Di sa dito gid no? Dili taga Tungkil, Minglanilla, Cebu nya. Nag-abang ni siya sa kuan sa Sitio Ratan. Samtang patay na nga naabtan sa mga nagpuyo sa Sitio Sambag, Barangay Kanhulaw, Dakbayan sa Lapu-Lapu, ang 48 anyos nga mamirto kabalhog pasado alas 9 kagabi. Ang biktima nakaangkon og mga samad pinusilan sa naganiyang dapit sa lawas nga gipusil sa wa mailing tawo nga nagsakay og motorsiklo. Usa ka kutsilyo nakita nga giluklok sa iyang hawak. Nagtuo ang igsuon sa biktima nga si Rosa nga natulog na ang iyang igsuon gumikan kay sayo kini nga motrabaho isip security guard sa Dakbayan sa Sugbo karong adlaw. Nasayran nga 29 ka tuig nga napriso sa New Bilibid Prison si Kabalhog tungod sa kasong murder. Maglima pa lang kabuan sukad siya nakagawa sa bilangguan, human gitanyagan og parol. Matod sa mga kabanay sa biktima sukad kini nigawa sa prisuhan, buuta na ang biktima og naningkamot alang sa iyang mga anak. Wala sa kuwa, ako idea bayan na si Roy kay wala man siya kontra. Tarong man siya magkunkuhan sa mua, wala siya mangitaway, makainom, katuo man na namo. Ay pasiglakaw, ay si barkada, wag siya nagbarkada tinuod. Wala sila nasayran nga adunay kalambigitan ini sa illegal nga kalihukan. Gisusi sa kapulisan kung dunay kalambigitan ang pagpatay kaniya sa iyang pagkapriso sa krimen. Pagkakaroon sir, nangita pagid po mi, dig po mi kuhan. So makita na mo nga posibleng malink sa yung pagkayon. Karoon din rin mga tao man sa dulig ko, pagkayo siligi pong disclose yun nga kuhan. So, wala po yun sa pagkakaroon. So, pagkitaon mo na naman. So, sa mga circumstances pagpatayan ni sir, asa mo siya gikan sa matod? Kana no, nung sila diya, gikan ko na wake diya sa unahan gamay niya. Mga past 11:45 PM, nigawas. Siguro, mauli na siya. Natandunggan lang na yung buto. As to the lang sir, sa kung doon na ba yung motor siya? Yeah, marumawa naman siya. Pero dili po lagi madisco kaya wa may klaro gyud sa ilahang nga musturya ug tarong siguro nang hadlo po ba. Di pa katuan sa taong po lagi kasabot po nila po. Pero i-consider niyo siyang investigation. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Pulis ug iyang kauban nakuhaan og video nga nangulata og nanion og arma sa usa ka driver diha sa dalan. Kini giaksyonan ni Leslie Vestil.
Gipistahan karon sa social networking sites kining kuha sa usa ka Danica Alcontin nga video diin kining usa ka lalaking nag-itom, hilabihan ka isog ug nangulata og nanikad pa niining usa ka driver. Gawas sa lalaking nag-itom, aduna say laing lalaking naka-orange nga uban niya nga nagbitbit sa bug-armas. Nahitabo ang insidente niadtong Biyernes sa hapon pasado alas 5 sa dalan AC Cortez Avenue, Dakbayan sa Mandaue. Matod pa ni City Director Senior Superintendent Roberto Alanas, human nila masayre ang hitabo, ilang gipasubay kung si kinsa nga naa sa video. Nasayran sa investigasyon nga ang lalaking nakaitom mao si PO3 Renato Inot, nga sakop sa City Intelligence Branch sa Mandaue City Police Office. Gipatawag ni Alanas si Inot tungod sa maong insidente, apan naabtan na lang og hapon ni adtong Sabado, wa kini mipatim-aw sa buhatan sa MCPO. Tungod niini, gimando ni Alanas ang pagtaktak ng Inot gikan siyang katungdanan ug kasamtangan kining i-assign sa Personal Holding and Accounting Unit sa MCPO. Ngayon, ang unang ginawa ko dito, yung ating police ay nirelieve ko muna doon sa i-relieve ko siya, pinapagawa ko ng order from CIB, dadalhin ko muna siya sa floating status dito sa Admin Holding Center ng Mandaue City Police Office. And then yung kanyang baril, pag-report na rito is didisarmahan ko siya. Kukunin ko yung kanyang baril and then kukunin namin statement yung complainant and witness and then papile namin ng kaso kung anong kalalabasan nito, kung anong kaso niya sa criminal at saka sa administrative case. Kami nang hahawak ng kaso. Sa wala pa nahitabo ang pagpangulata, nasaghiran sa truck ang motorsiklong sa pulis. Matud pa sa mga biktima, kalit lang sila nga gibabagan sa motor o giingnan nga pahunungon sa eskina. Tuod man, mihunong ang duha ka biktima, apan kalit lang nga gikulata sa pulis si Crispin Ricarte o gisikad-sikaran. Wa pa makontinto ang pulis o giadto sabdayon ang migawas sa truck nga si Leonardo Orculio nga supervisor sa biktima o gidapatan. Matud pa ni Orculio, wa siya maigot tungod siyang paglihay, apan gitiunan siya og armas. Ganun maging away man mga traffic siya niya, flowing niya, ni-give way me niya, give-overtake na mo siya. Then, we don't know unsa na problema niya. Ningon siya nga, puno mo sa eskina. That's why sunod lasad may kay mao man gyud nay practical rule kay ug mudagan mi ato na may tendency nga kami na sa i-hunt down mao to nagpadaplin man yan dito na sila nag-brawling which is murag namulata wala mong gyud ko ingon na igo sa yan dapat kay ni lihay lang gyud ko ba kay lisod na kaayo natayo na bisa kasi yung game ako yung nainumduman niya ihang giingon nato na time is that ngano isog ka musukol ka. Gisusi karon sa kapulisan kung si kinsa ang kauban ni PO3 Inot nga nagdala og armas niadtong tungura. Nakita sab sa video ang traffic enforcer nga wa makatabang sa hitabo tud kay armado ang pulis ug kauban niini. Matud pa sa Pangulo sa Mandaue City Traffic Office, ang traffic enforcer nga nadestino sa mong dapit mao si George Candungo. Si Candungo diha sa bridge ug minaog kini dihang nakita ang kagubot sa ubos. Nakasibat na sakay sa motorsiklo ang pulis ug iyang kauban sa pag-abot ni Candungo. Suway unta niya nga gisundan apan miatras kini dihang nakakita nga adunay bitbit nga armas ang sakay sa motorsiklo. Walay CCTV ang Mandaue Central Command nga nagbutang dapit sa nitabuan. Then katong nakita sa video nga katong nasa tubangan nga nagpulo, dili to na to enforcer. I think murag kuan to siya head guard sa UC PLM. Then ang katong dares nga nagman sa traffic taga CTMS taga Lapu-Lapu. So katong enforcer na to nga naka-assign dito nga katong ni abot gyud nga pagdang larga sa motor, siya gyud ang naka-report sa to nga na armed person dito sa may UCLM at the same time iya gyud tong gigukod no ang katong nagmotor pag abot sa may Park Mall murag nibiya na lang siya kay murag kuyawan pud siya kay namugoy posil niya mga hubog daw. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vestil, News 5. Usa ka pulis ug ang iyang ig-agaw gipangita na karon tungod sa nahitabong pagkulata ug pagtion sa armas ngadto sa usa ka truck driver. Pundok sa mga pulis gitahasan sa pagpangita kang PO3 Renato Inot. Mubalik si Leslie Vestil. Well, kung mag-resist siya at alam natin yung POP natin, di ba? We will observe the POP. Pagdating dito sa enforcement of the law, wala tayong sinisinto rito. Whether you are policeman, soldier, civilian, pare-pares lang naman ang sinasabi ng batas.
Way ilhon ang balaod, matud pa ni Mandawi City Police Director Roberto Alanas kung ugaling musukol si PO3 Renato Inot sa mga pulis nga iyang gimanduan sa pagsikop kaniya. Dili sila magduwa-duwa sa pagsubay sa procedure sa pag-neutralize kaniya sama sa gidangatan sa mga drug pushers. Tungod sa kapakya sa pagpangita ni Inot sa iyang opisina, mihulma si Alanas og tracker team alang sa pagdala ni PO3 Inot sa iyang buhatan. Matud ni Alanas, sugod karong adlaw, awol na si Inot tungod sa kapakya sa pag-report sa Mandawi City Police Office. Hanapin siya at dadalhin siya rito. So talagang i-pick up talaga siya? Yes, kasi ano yan eh. Kailangan siyang pumunta rito dahil unang-una, yung kanyang trabaho bilang sa Philippine National Police dapat nandito sa Mandawi City Police Office. So, kaya nga yung kanyang bagong office na pinaglagay ko ng admin holding office ay palagi kong ina-update kung ito ba ay nag-report or hindi na. And then as of this morning, wala pa siya kaya siya ay namarka namin na nakawol. Mato ni Senior Inspector Zenaido Sanchez sa IDMB, ilan ang giandam ang kasong administratiba o kriminal batok kang PO3 Renato Inot. Nailhan na sab sa IDMB ang lalaking kauban ni Inot sa video nga nag-viral sa social networking site. Giila ang kauban ni Inot nga si Adelcos Alonzo, first degree cousin ni Inot. Hangtod sa paghikay ning balita, sila gipangita pa sa kapulisan. Subayon pa sa kapulisan kung aduna bay lisensya sa paghupot og armas si Adelcos Alonzo. Now, so far, wapag yun mo ari si Inot. Naghimo may i-report yun nga parang malukit siya. Despite of fact na itong mga operative sa IDMB. Niadto din mismo siyang balay. Base sa information, wala man dito. Latest info, nga ito ako duway ko sa Midillion, Cebu. Namong gibuhat kay klaro mga itong tataw sa video na doon ay firearms. Together with our operative, ngayon may legal advice, we can file charges for that purpose. Mato ni City Director Superintendent Alanas, dako og gikatabang ang video sa ilang investigasyon. Gitambaga ni Alanas ang iyang mga sakop nga magpabilin ang kabugnaw sa ilang ulo. Maximum tolerance, no? Especially sa mga traffic violation, traffic problem, congestion, altercation, tumikit cool. At iwasan natin yung init ng ulo. Hindi pwede makuha to sa bara-bara, initan ng ulo. Sa kung may problema, tawagan ng traffic enforcer, let them to solve the problem. Kung sino may kasalanan, then yun ang bigyan ng ticket. Kita, policeman o civilian. Dismayado si Police Regional Office Director Noli Talinio sa gihimo ni Inot. Nanawagan kini kang Inot nga magpakalalaki ug atubangon ang maong sala isip sakop sa kapulisan. Kaya ako inanawagan sa iyo, PO3 Renato Inot, pumunta ka dito sa opisina, huwag kang magtago. Kung nasaan ka, kung sino nakakilala, ipagpaalam nyo rito. Harapin mo to. Police tayo. We are a public servant. We are open to the public. Ang pagtatago ay hindi solusyon. Kaya, once again, nanawagan ako sa iyo na pumunta ka rito, harapin mo ang kasong ito. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Usa ang patay samtang tulo ang naaresto atol sa pag-serve og warrant of arrest sa mga operatiba sa Pardo Police Station kagahapon. Kinigiaksyonan ni Jinky Rusit. Dinhi sa gamayng iskinita sa sitio Kabangkalan 2, Barangay Bulacau, gingong nahagba ang usa ka ex-convict nga si Dennis Labajo human kini suway nga misukol sa mga pulis nga nag-serve og warrant of arrest sa iyang igsuon nga si Reggie. Matod sa pulis, lisod-sudlon ang maong lugar tungod kay daghang spotter sa area, gawas nga armado sab ang magsuon. Si Reggie Labajo nag-atubang og kasong murder tungod sa pagpatay niya sa usa ka gwardya niadtong Pebrero ning tuiga. Apan pag-abot sa mga operatiba, nadiskubrihan sab nila nga nag-operate og drug den ang napatay nga si Dennis. Dito sa drug den, mautoy ni dagan dito sa babaw sa ato, no, kadala siya armas. Naog siya pag pagsuds pulis, i-action siya, ni-draw unta siyang armas. So giunhan ni SPO4 ni Damo. Nakuha nila sa area ang submachine gun, 2 ka 38 revolver, 2 ka medium size nga pakete sa gituuhang shabu, 15 ka small sachet, mga drug paraphernalia ug hait nga hinagiban. Nakakuha sa bang pulis og wig, din gituhuan nila nga gigamit sa mga responsable sa pagpanulis. Suspect
na siya sa mga rabiri po diri, mao ni yang nilang mga gamit oh. Wig. Nya sa istorya sa ato dito sa mga tao, nya mukuan po ni sila nga gun for hire. Giangko ni Reggie ang kaso lakip na ang paghupot og armas alang matud pa sa iyang seguridad. Apan mihimakak nga nagnegosyo sila og gidiling drogas. Kasi likalikayan nila kanara akong warrant sa murder ba. Ilar man sa istorya kanang kuan. Ilong ila kanila ako ko hang grenade niya. Mara ko mga pulis musukol kuno kuno. Kana ma'am dili ginawon kuan ma'am. Istorya ra ginan nila ma'am. Gawas nila baho, nadakpan sab silang Robert Uwano ug July Arante kinsa niingon nga naangin lang sila atol sa operasyon. Sa area. Di na amo to sa amo mo nila gikuha. Sa mo ang balay jud ba? Wala mo kubawan na. Wala ko po sila. Kubawan na. Istorya mi sa akong asawa. Ang mga operatiba sa ilang bahin miingon nga usa kadto ka legitimate police operation. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Usa ka kawatan na dakpan sa pier dihang musibat na unta kini paingon sa Mindanao. Kini giaksyonan ni Leslie Vestil. Kini mga figurines, stereo ug ubang kabtangan mo ipipila lang sa mga na-recover nga mga butang nga gikuha sa usa ka lalaki sud sa usa ka subdivision sa Barangay Guadalupe. Si Ireneo Humalon nasikop sa mga sakop sa Guadalupe Police kinsa nangawat sa panimay nga gibantayan siyang kanhi hinigugma. Matud pa sa hepe sa kapulisan sa Guadalupe, Chief Inspector Jose Hesto, midangop silang buhatan si Giovanni Gay Relatado aron ipasikop ang iyang kanhi hinigugma nga mo'y mikawat sa mga kabtangan siyang amo. Nasubay sa kapulisan ang posibleng gitaguan ni Humalon ug nadakpan kini sa pier dihang paingon na unta kining mutago sa dakbayan sa Dipolog. Actually diri siya agi sa kuno sa window. Iyang gikuan tong slide ba destroy niya. Dito siya agi niya nagpakyo ni siya multicab ug taxi. Kaya daghang busy siya na kuan nagbalik-balik ba. Ang dinakpan ni Padayag nga iyang nahimo ang maong buhat aron siya makapanimalos siyang uyab nga mibuwag kaniya og tungod usab sa bisyo. Giangkon sab ni Humalon nga paingon na unta siyang misibat ni adtong tungura. Nasuod sa kuan utok ba nga para man posible ba makambawas na nagruan niya. Oh na. Nya layas na mong ato dito sila. Samo. Kalau begitu ang kalibin dia ay luto na nimo. Adi gawas po dana na nasa tabisyo. Mahay dami din. Awan ako kung mahay. Nagamian mana mga araw pasahilo sa kuan og kana mapasahilo nila. Nya ako naman nga pabalik ang pan. Balik na pagkambutan na mabalik ang mga butang ba nga wala na balik. Nasayran nga gisakay sa taxi ug multicab ang mga butang kinawat pagawas sa village ug gisusi sa kapulisan ang posibleng kalambigitan sa gwardya sa Francisca Village. Actually ang gikuan gingan siya nga kuan doon sa authority nga kuan i-dispose sa kuan kay sige man ay sud sa kanang bilis kanang Francisca Village ba. Oh ya na. Kung sa siguro masig na convince nga na tinuod yun. Pero ato gyapon siya ang investigaro no. Na bay partisipasyon siya kay kadaghan ko nang mibalik niya. Wa siya nga magduda. Gibana-bana ang mukabat sa kapin usa ka milyon ka pesos ang kantidad sa mga kabtangan nga gikuha ni Humalon. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vestil, News 5. Kapulisan sa Station 4 kon Mabolo Police Station mipahigayon og rekorida sa mga kabaranggayan nga sakop silang area of jurisdiction. Apan luyo sa ilang patrol car dunay nagsunod nga porlon din dunay nakasuwat nga operation o plan tokhang. Kiningan kung ano akong atong siren sa report ni Jinky Rosit. Dinhi sa iskina sa Barangay Apas nag-standby kadali kining patrol car sa Mabolo Police Station. Gamit ang megaphone, giawhag nila kadtong mga nalambigit sa illegal nga droga sa pag-surrender na og pagbiya sa mong bisyo. Apan na matikdan nga luyo sa patrol car mao ang usa ka porlon nga iya sa usa ka funeral parlor. Ang porlon adunay streamer nga oplan tokhang kun tok-tokhangyo sa Cebu City Police Office. Gipasabot sa hepe sa Mabolo Police Station, pamaagi nila
nila kini aron ipaabot ang ilang mensahe nga kung di sila muhunong sa pagbaligya og paggamit og drogas, basin og sila nay musakay niini. Pag dili sila muhunong anang ilang kuan kanang pagpamaligya o paggamit sa drogas, di man ninyo nga paingon jud mo diha, ana jud mo musakay, mamatay jud mo kay because ang drugs wa gyud ka paingnan, mamatay jud ka na, no? Mamatay ka kay ngano man, masakit man jud ka na. Di ba? Masakit ka na. Second, during our Oplan Tukhang, if you resist our police intervention, what we will do, so may tabo, mapusilan jud kas police, so dito gyapon kasakayan ng porlon. Dili masiguro ni Mandal ang kaluwasan sa usa ka drug personality, labi na kung musuway kini og sukol sa ilang mga police operations. Busa awhag niya sa mga nalambigit sa drugs. Kaya that is a warning. The warning na to sa mga katawan na to nga palihog lang kanang undangon na to ning kuan kasiya sa illegal nga kuan drogas. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Lungsod sa Liloan milusad og programa nga Operation Second Chance. Tumong ani aron kahatagan og libreng livelihood og skills training ang kapin sa 1,000 nila nga drug surrenderies. Ani ang report ni Jinky Rosit. Sibling nagtapo kaganiha ang di mo menos sa 200 ka mga drug surrenderies dinhi sa Liloan Gym alang sa gilusad nga programa sa LGU nga Operation Second Chance. 200 lang una gikan sa 1,260 ka drug surrenderies ang mitambong sa kalihukan kinsa mo mirepresentar sa matag barangay. Ang 16 anyos nga si alias Junjun, 15 years old pa, dihang misod ining maong bisyo. Biya na yung kuha natin. Pag digit mayo, data sa kanang kuha mo. Ikaw pusil yan. Matud ni Mayor Cristina Frasco, ang ayang hatagan og ikaduhang higayon ang mga nagumon sa drogas. Ang LGU sa Liloan mohatag og free community service nga naglakip sa libre nga livelihood ug skills training, health services, employment opportunities ug sports clinic. Gitanong nila ang kalihukan sa National Heroes Day. Tungod kay alang sa mayor, usa ka maayong ehemplo ang gipakita sa mga drug surrenderies sa pagtahan ngadto sa gobyerno. We all have a hero within us, and them in standing up and admitting their past criminalities, we want to assist them at transitioning into becoming positive and contributing members of society. Si Vice Mayor Duke Frasco anda mo suporta sa mga programa o proyekto sa local chief executive. Considering the kadaghan ng mga surrenderies, we have to be able to balance sa gyud sa ato ang budget because it's just not this sector that needs the assistance of the municipality but all the other sectors. Giangkon sa pulis, pipila sa mga napaubos sa Operation Tokhang ang namalik sa ilang bisyo, busa tinguha nila nga mahunong na kini. Mas ligo naman kayo karon ang atong kwan gumikan sa Tokhang, mas madali na to ang mga pagkwan kanang pag-monitor or pag-identify sa mga posters and users nga nagpadayon naghihapon, ilabi na sa mga posters sa mga barangays. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mga pulis gibutang sulod sa provincial jail alang sa pagbantay sa mga gidili nga butang nga mosulod ug ipagawa sa CPDRC. Kini gi-aksyonan ni Ray Pasaporte. Gibisita sa mga tigbalita ang Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center human gibutangan og mga pulis ang bilangguan sa miaging semana. Ang 18 ka pulis gikan sa Provincial Public Safety Company gideploy ni adtong Huwebes sa bilangguan. Gitahas kanila ang pagbantay sa musulod o bugawa sa bilangguan. Lakip ni ini ang pag-inspeksyon sa mga butang nga ipasulod sa pasilidad. Ilabi na karon nga wala patuguti ni Gobernador Junjun Davide ang pagbisita sa mga piniriso. Sa gawas dunay karatulang gibutang nga mahimong itunol ang butang ug kwarta aron ipaabot kini sa ilang kabanay nga nabilanggo sa sulod. Kaganiha kining orange nga tsinelas nga gitunol sa gawas, giinspeksyon sa pulis, pagsiguro walay kontrabando nga gipasok niini.
Apan ang kasamtangang Assistant Jail Warden Bobby Legaspi nipakita sa nagkalain-laing klase sa cellphone nga nasakmit sa mga pulis gikan sa mga piniriso sukad niadtong Huwebes sa gate sa perimeter fence. Gipalusot ang mga cellphone, wala maundang ang pagpasulod sa mga gidili sulod sa bilangguan. Usa sa nakuhaan og cellphone si Ilin Untong, taga Cordova nga kauban sa German National nga nasakpang nagpadayon ang ilang cyber pornography sulod sa CPDRC. Human nasakpan sa Kapitolyo ang ilang cyber pornography sulod sa bilangguan. Naimbarguhan sila sa laptop ug cellphone. Apan kaganiha gipakita ni Legaspi kining laing cellphone nga sakmit gikan kang Untong. Si Davide mismo ni request sa hipi sa Cebu Provincial Police Office Senior Superintendent Jose Macanas nga butangan og pulis ang presuhan. As of now, these all belong to the PNPs. This is their catch. Matud ni Legaspi, laing Operation Greyhound ang ilang himuon. Nagtuo si Legaspi nga doon naghihapoy makuha sa sulod sa mga silda human sila nakakuha sa mga cellphone. Gov actually is the warden, so he makes all the decisions here. I'm just here on the day-to-day activities. So Gov actually is actually involved and makes the decisions here. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Nakabiya na sa kadagatan sa Liloan ang barko na LCT Nesia bisan og way pagtugot gikan sa LGU. Kinahanglan paunta nga bayaran sa tag-iya ang danyo sa daot nga corals nga epekto sa ilang pag-angkorahe sa maong dapit. Si Jinky Receipt sa report. Nakabiya na sa kadagatan sa Liloan ang LCT Nesia, ang barko nga nagangkorahe sa Marine Sanctuary nga mo'y nakaingon sa pagkadaot sa mga corals. Matud ni Liloan Mayor Cristina Frasco, nagpada na siya og suwat nga do sa Coast Guard nga nangayo og tubag kung nganong gitugta nila kini nga makabiya nga wa pa makasettle sa danyos nga ngayang bayaran sa kompanya ngadto sa LGU. Base sa assessment, moabot sa 16.5 million pesos ang kadaot nga nahiaguman sa 250 square meters nga corals ilawom sa dagat. Yeah, we didn't give any clearance at all, but we are firm in our demand na dapat mabayaran yun ang damages to the municipality. Gipaybaw ni Frasco nga andam silang makignegosasyon sa tag-iya sa barko may labot sa obligasyon nila. Nasuta nga tungod sa hitabo, dako ang nawa sa panudlanan sa maong lungsod. Karon, the matter is under adjudication, and in fact tomorrow the adjudication board of the municipality will convene to hear the counter proposal of Asian Shipping. Si Frasco miingon nga kabahin sa mong bayad ang ibutang nila sa trust fund aron mao'y gamiton sa rehabilitation sa mga nadaot nga corals. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Receipt, News 5. Kanhi Mayor sa Subo Michael Rama nagtinguha gihapon nga mutapon sa PDP laban sa higayong malimpyo na ang iyang pangalan sa pagkalambigit niya sa illegal drug trade. Matud ni Rama, wa siya misalmot sa oath-taking sampang nagpadayon pa ang investigasyon kaniya. Apan ang pagtapon sa iyang partido sa PDP laban tungod sa support nila sa administrasyon ni Duterte, partikular na ang kampanya batok sa illegal nga droga. Dugang ni Rama, wa siya'y kasuko sa pagbiya ni Konsehal Dave Tumulak sa Team Rama o girespeto niya ang maong desisyon sa opisyal. Give the fact that I'm really just focused yet on clearing my name at this point. With respect to Dave Tumulak, of course it's my view to wish him the best of luck, no anger at all. Nagpanon sa pagbalhin sa partido ni President Rodrigo Duterte ang mga politiko sa dakbayan ug lalawigan sa Sugbo. Kinigiaksyonan ni Ray Pasaporte. That we fully support and cooperate with the administration of President Rodrigo R. Duterte. Nanumpa silang bag-ong partido ang mga local officials gikan sa 21 ka local government units sa dakbayan ug probinsya sa Sugbo. Sila mitapon sa PDP laban kung Partido Demokratiko Pilipino, Lakas ng Bayan, ang partido ni Presidente Rodrigo Duterte. Dili mo minus 300 ka local officials gikan sa mga syudad ug kalungsuran sa lalawigan sa Sugbo nanumpa atubangan kang House Speaker Pantaleon Alvarez.
Nihimo sab sa ilang manifesto ang 67 ka barangay captains sa Dakbayan sa Sugbo alang sa pagpadayag sa ilang suporta sa administrasyong Duterte ug sa kampanya niini batok sa kriminalidad, korupsyon ug gidili nga drogas. Congratulations sa mga bagong membro sa PDP Laban. Gipasalamatan ni Alvarez ang mga bagong sakop sa ilang partido. Matud niya, padayon ang ilang pagpanawat sa niadtong magpasakop sa ilang partido nga naglapkit sa barangay officials. Pila ka adlaw gikan karon, magmeeting ang executive committee sa PDP Laban aron himuon ang draft sa reorganization sa partido. Ila sab gipangandaman karon ang two-party system alang sa pag-usab sa sistema sa gobyerno ngadto sa federalismo. We have to live and practice the principles and ideologies of the party PDP. So kinahanglan masayod ta kung unsa ang ideolohiya, unsa ang prinsipyo nga gibarugan sa atong partido. Matud ni Alvarez, usa sa ilang misyon ang pagkampanya sa federalismo nga kinahanglan masabtan sa katawhan kung itandi karon sa unitary nga panggobyerno karon. Alang ni Alvarez, dili lisod ang pagpasabot sa katawhan sa Visayas ug Mindanao. Sanglit dugay nang nagsigi og tandi ang maong mga lugar sa Luzon. Muna nga kinahanglan tabangan nato ni atong presidente nga kaning iyang advokasya nga kambyuhan gyud kining unitary form of government ngadto sa federal form of government. Una-una nato mga igsuon nga sa tanan nga nanagan pagka presidente niadtong niaging eleksyon, usa lang ka presidente ang naay advokasya sa federalism. Why lain? Si Mayor Rodrigo Duterte ra. Una nang gipahibaw ni Duterte nga himuon nga Constitutional Convention o konkon sunod tuig base usab sa joint resolution nga giduso sa pipila ka kongresista. Plano ni Alvarez himuong Constituent Assembly tungod sa kadako sa magasto sa gobyerno kung ipahigayon ang konkon sa pagpilig mga delegado. Karon kung Constituent Assembly wala na kay na may napili nga mga congressman o senador. O kini gipili man po ni sila sa katawhan. So naani sila yung mandate from the people, no? O mayroon sila nga basig ka ng mga congressman naanay mga kaugalingong agenda. Ang utana ko sila kanang inyong pilion og mahimong delegado sa Constitutional Convention. Nakasiguro mo ni ana? Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Gipahigayon kagahapon sa buntag ang fun run sa Kapitolyo nga kabahin sa pagsaulog sa founding anniversary sa lalawigan sa Sugbo. Kinigiaksyonan ni Ray Pasaporte. Kapin 500 kakawani og opisyal sa Kapitolyo ang niapil sa fun run kagahapon sa buntag. Niabot og dulan 200 ka runners ang niapil sa open category nga 20K, 10K, 5K ug 3K. Matud ni Attorney Ramil Abing, ang Executive Director sa Sports Commission, ikaduha karong tuiga sa pagpahigayon isip kabahin sa founding anniversary sa probinsya ni adtong Agosto 6. Tuig ni actually kining this is actually the second time for the province anniversary run this year. What makes this one special Ray agoan say nga nani ang natay open K og 10K karon. And we intend to make this one a big race every year. So starting this year and years thereafter, we'll make this one as kuan gyud kana bitong prestigious nga dako nga run sa Cebu. Sa wala pagisugdan ang fun run, nanayaw unag sumba ang mga runners. Lakip sa niapil sa sumba si Vice Gobernador Agnes Magpale. Matud sa Vice Gobernador, bisan sa iyang pangidaron nga 74 anyos, kada buntag siyang mag-exercise, pinaagi sa paglakaw sulod sa usa ka oras. I really feel fit. Ako lang tambak sa mga kabatanunan. Ako nga, as we go on, this is our closing sa atong
sa ulog sa atong ika-44 dili ba yung sa nang 447th anniversary. We are off to another year of a very healthy service to the provincial government. Usa lang sa gatusan nga niapil sa dagan ang inila nga reporter sa Sunstar, Uka Pineda, nga nag-cover sa Kapitolyo. Una kining higayon nga niapil siya alang sa kahimsog usab sa panglawas. Ang akong goal is matiwas lang ni, dili mo daw, matiwas lang ni. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Kapulisan gitambagan nga dili magpalupig sa mga hulga sa mga kriminal. Kini gipadayag ni Chief Superintendent Noli Talino human napatay sa mga pulis ang responsable sa nahitabong strafing sa Danao City Police Office. Napatay sa mga pulis niadtong Biyernes sa gabii si Christian Baton atol sa usa ka buy-bust operation. Si Baton mo'y giilangan nagrakrak sa Danao City Police Office human napatay sa mga pulis si Meds Alvaro, igsuon ni Alvaro alias Barok. Matud pa ni Chief Superintendent Noli Talino, dili angayan nga luagan sa kapulisan ng ilang kampanya batok sa mga kriminal tungod kay anaa pa ang mga sakop ni Alvaro alias Barok. Ngayon, nilalabanan na kayo ng mga drug pusher, mga drug personalities. Dapat mahuli niyo itong suspect na to. Sabi ko, dapat walang siga dito sa pag-implement ng batas kundi yung pulis. Imagine parang challenge yung kapangyarihan ng pulis, di ba? Tayo yung law enforcer, tayo mag-implement ng batas, sabi ko. So, na-find out nila na siya pala yung involved doon sa strafing. Kapulisan sa rehiyon mipadayag nga dako og ikatabang sa kampanya batok sa gidili nga drogas ang gitanyag na reward ni President Rodrigo Duterte. Si President Duterte mitanyag og 2 million pesos nga reward sa matag-ulo sa usa ka protector sa negosyo sa gidili nga drogas. Kini giaksyonan ni Leslie Vestil. Will not do its part and leave it to the police alone. We cannot ever suppress the drug problem. It has infected every nook and corner of this country. I'm placing per head 2 million. Nakita ni PRO 7 Regional Director Chief Superintendent Noli Talino nga usa kini sa mga pamaagi ni Presidente Rodrigo Duterte aron mo surrender na ang mga dagong personalidad nga nagpaluyo sa negosyo sa gidli nga drogas. Si Presidente Duterte mipadayag sa mong tanyag ato siyang speech sa kasaulugan sa National Heroes Day. Matud pa ni Talino, sa Region 7, wa sila'y puas nga mi-target ni adtong mga nalambigit sa illegal nga drogas, bisan og kinisakop sa kapulisan. Usa na niini ang nahitabo sa Dakbayn sa Naga, din ang bana sa policewoman nga usa ka pulis nga nag-awol, napatay sa anti-illegal drug operation. Apan matud ni Talino, bisan pa og way tanyag nga kwarta, padayong milihok ang kapulisan sa Rehiyon 7. Hinuon, mas makaagni ang 2 milyones pesos nga reward sa matag-ulo sa drug protector. Siguro, yan yung isang paraan para matakot itong mga protector ng illegal na droga. No? Para sa ganun, tumigil na sila kung sila ay gumagawa ng kalokohan na involved sa illegal drugs. So, wala tayong pinipili, policeman o civilian o sino pa man. Basta involved sa illegal drugs, sasubject natin sa police operation. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vestil, News 5. Usa ka anti-illegal drugs rally ang ipahigayon sa kapulisan sa Mandaue sunod bulan. Ang kalihukan usa sa ilang pamaagi sa panawagan aron mo surrender pa ang nagpadayon sa ilang pagpamaligya sa gidili nga drogas. Matud ni Senior Superintendent Roberto Alanas, usa ka t-shirt ilang ipanghatag sa mga mo surrender ug moapil sa rally. Ang t-shirt adunay mensahe nga nag-agni sa uban sa pag-undang na sa ilang illegal nga kalihukan. Ibig sabihin nitong puti na to na ibibigyan namin sa mga drug surrender namin dito sa Mandaue, ang ibig sabihin po nito, once sinot mo itong color puti, yung bang kakalimutan mo na ang iyong masamang history. Yung pagiging user mo, pagiging poster mo, ay tapos na. Kaya pag sinot mo to, hindi ka na dapat bumalik pa doon. So, puti, malinis. Malinis. Para harapin mo ang kinabukasan. Yung tinatawag nilang change. Kaya meron tayong Word of God kasi tayo naniniwala ang lahat
walang imposible pagka Panginoon ang nag-touch sa atin. Usa ka issued firearm sa pulis na recover sa mga operatiba sa Mabolo Police Station gikan sa live-in partner sa usa ka lalaki nga nakuhaan og droga sa Bukirang Bahin sa Barangay Bonbon ning syudad. Ang PNP issued firearm nga Glock 9mm pistol nakuha sa mga pulis gikan ni Lady Jing Tolero atong sa bypass operation. Apan matud sa dinakpan, giprenda kadto ni PO1 Luel Reyes nga kaila nila. Nadakpan hinuon ang subject sa bypass operation nga si Glandes Reyes di nakuha gikan kaniya ang 5 ka pakete sa shabu. Apan ang dinakpan ni makak sa pasangil sa pulis. Kuha ng atong Philippine National Police, atong organisasyon mo pa yun na ikuan ka ng administrative charge because this is owned by the government. Surrender naman ko ni ma'am niya garo pag surrender na namin alain dito mo na ako sa ngangida mo na nangumana mo gugod na ako maison mga tanod kay bawon na sila sa ko ni ko ni kuano ba biya na ko ya karon atlan kay na nila na ko mahimo kaya naman aron dito sige na ro katawa. Formal nang gidawat ni Vice Mayor Duke Frasco ang nomination gikan sa Office of the President, may labot sa pagtudlo kaniya isip usa sa mga commissioner sa Cebu Ports Authority. Nagtuo si Frasco nga dako siyag matampo sa CPA tungod sa taas nga kasinatian niya isip local chief executive sa Liloan. Anda mudawat ang Vice Mayor sa dakong tahas unya kaniya sa higayong mapili isip usa sa mga commissioner sa usa sa pinakadako nga port sa nasod. Andam nasad niyang biyaan ang post isip Vice Mayor sa lungsod sa Liloan paglikay nga maigo sa double compensation. But I'm very confident that whatever our promises to our people during the campaign mafulfill gyapon kay ang number 1 councilor nato kanang kalyado raman sad sa ato ang partido. Alang sa Aksyon Showbiz karong hapon. Cebuanang mananaog sa Jewel of the Philippines 2016. Nahibalik na din sa Sugbo. Dakong pasalamat ang iyang giparehag sa mga Sugboanon, labi na sa mga taong adunay dakong kontribusyon sa iyang kadaugan. Samtang unsa kahay iyang baruganan, may tungod sa hingpit na nga pagkawagtang sa Miss Cebu pageant. Ani ang report. Hi mga kapatid, I'm Natasha, Jewel of the Philippines 2016, Agay. Gipabuhagay sa 21 anyos nga si Natasha Angela Manuel ang iyang dakong kalipay ug pasalamat sa mga Sugboanon labi na sa mga taong adunay dakong kontribusyon sa iyang kadaugan sa Jewel of the Philippines 2016 nga gipahigayon sa tanghalang Pasigenyo sa kauluhan niadtong Agosto 10. I dedicate my crown to my mom because she has done a lot for me, and then to my hander, Sir Limuel Rosas, and to the rest of the Limerick staff, because they have helped me and they have encouraged me, they believe in me, so in return, I give them this crown. Kini mao ang labing unang pagpahigayon ni ining maong klase sa beauty pageant ug sa iyang dakong kalipay, siya ang labing unang nakaangkon sa maong kadaugan. Usa ka bank teller si Natasha o graduado sa kursong Accounting Technology sa University of San Carlos. Atul sa iyang Thanksgiving press con uban sa grupo sa Entertainment Press dinhi sa Sugbo, iyang gisaysay ang advokasya sa mga beauty pageant. The advocacy of the pageant is women empowerment, youth development, and protection of the welfare of children. Si Natasha mo ay makikitigi sa labing unang international pageant na Jewel of the World nga pagalangkuban sa di mo menos 20 ka mga contestant lukop kalibutan nga mahitabo karong March 2017 sa Manila. Gipaambit sab niya ang iyang baruganan kalabot sa pagwagtang sa Miss Cebu pageant sunod tuig. Nakasalmot si Natasha sa Miss Cebu na atong 2014 ug Miss Mandawi na atong 2013. It's actually very sad, and for me, I want Miss Cebu to continue because in national pageants, being someone from Cebu actually has a very big impact. And seeing as Miss Cebu is removed, it's somewhat sad to think about. So probably we could find a compromise as to how we could balance things so that hopefully we could still push through with Miss Cebu. Alang sa walay karapusang mga chika, balik ko ninyo matagal 7:30 sa buntag.
Weekday sa Rete JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Ako si JP Lau Katsera, mga word of the day nagkanayon. Kung makita nimo ang imong ex nga misuroy sa plaza kuyog ang iyang uyab, aw huna-hunaan na lang ang iyang gisuroy ang iyang tab. Agay! Mao kata mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Georgia Herrera. Mga balita ng pundasyon sa ligdong opinyon o konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanus kapatid, kadilang kutob sa balita, Aksyon!